Plastic balloon. Nindot kay ning plastic balloon ba? Muburot ni gwapo kay ni muburot madulaan yun. Na lagi kakit. Unsa na koy? Plastic balloon ni. Ako ang gipalit. Kinsa palit na na? Ako nagpalit ani namo ko'y kwarta. Wow! Atik, ikaw may atik-atik. Mangayo ka ani no. Ah, sige, tagaan ta ka isa o kani red imo oh. Tapos na ka straw oh. Ay, kabalo di ka anang paborot. Oh. Atik-atik, di ka kabalong paborot ana oy. Balo. Ay sa ha, talawan niya ako ha, maburot niya ako ha karon. Unsa man ni uy, di man ko kabalo. Ulat lang diha, ako say una. Haon bang kuhani, tanhawa ni ha. Gamayon lang na siya putang, gamayon. Nako na oh. Tanhawa ni ha. Awa. Wow! Nga ani ay. Aman di ay na. Oo, alam ko eh. Sige na, burota na. Lagi, sige lang, wait lang, good. Makakapaabot, oy, dara na. Ala, nabulot na. Burot na. Hey! Howda na ko ani, oy. Wow! Naibangag, oh. Ay, sa ano, manikit, oh, oh. Howd kay ko, no. Ah, kani, guniti ni, oh, guniti. Hapit ko matukan, oy. Guniti, guniti, ha, guniti, ha. Kay magburot ako, otro, ha. Awa, dako, on, daw, nako daw, bi. Ako na. Imuha na. Ayo buslutang. Kapoy ba kay buhat na imuha ra busluton. Ah, tanawa dako kay ni karon, tanawa. Buslot na ni uy. Ayo na busluta ha, tanawa ni karon karon dako kayo ni Kit. Awa ha. Ala, gakuha na na ko. Oh. Alam nga nod man ko ani. Sana Uy, all. asa naman tong giatag na ko si mga ano imo mang giboto? Alangan, gamay man. Manili ko kag dako oy, asa magbangag ani oy nganong muhiyos man ni. Ako ani pa dako na tapos gihatag na ko si imuha. Oh, sige. Sige, tanawa. Out kay ko ani do, oh. Ah, ah. Sila, nabuslot pag yan. Ay! Ah, dara ah. Thank you, koy. Na, pagkaway klaro ni mo kita, imo ang giboto. Pati, ikot ko otro. Aray ko. Kapuya kung kay nimo. Oy, dili ba ikaw nang palitan eh. Kapoy biya kay pamurot ha, makabayuog ra ba ni. Sa mo, koy, uy. Buhat na. Buhat na dayon. Ulat diya kay magbuhat og dako kayo ayo butuha ha. Ay sa na gamay man kay ni nga istro oy. Mo ni oh. Ana, guniti na kay kaniya ko ang istro dako kayo. Kita na kas ang istro dako kayo. Siyempre dako pud ang bubbles ani. Wait lang tanaw na to umugan na ba. Oy! Sa man di man mo pilit ni oy. Mura man igupas ni nga plastic balon. Ni dako na jud kaayo. Sige daw be, testingan na nato be. Mura pa ka ni. Di naman bulot ko eh. Dakuhan isyo. Tanawa lang ni. Pwede na siguro ni ay. Wow! Buglaway ani ay. Uy, Unsa man ka, uy. Di man ka kabalo. Dakuha pa. Koko pa mura pud siya kabalo. Paabot niya ha. Puyo lang diya ha, pagpuyo ha. Kay magbuhat na kung dako na jud kaayo ni. Ulat lang, ulat lang. Dako na kay ni Kit, dako na kay ni. Ah. Wait lang ha, masimulupan na sad ni. Ayo, sige kilabot niya akin na paburot bata. Atik manggod. Manggod ulat sa ba paburuta sa ko kanang muda ko sang maayo. Di, tanawa ha. Oy! Yabang. Ni, ang wala na tuyo. Wala na tuyo ka karon. Wala sa nga dako ba? Ayo si luwag-luwag ya yatag lagi na ko ni simo ha. O sige, bulatan na. Paborito lagi na ko ni dako. Wait lang. Tanawa ha. Bah! Yati kong gagit eh. Eh, wa pa ginuman ang paborito giyabag mandayon nimo. Dugay na ka. Ah, wala na tay plastic balon na.